Nalay ko lang Diyos sa itong tanan, no? So, na pong ko'y reminders sa tanan. Kay usahay, kini, anahin mo na itong weakness. Regarding kini sa kwarta or bahandi. Ang akong ika-advise sa inyo sa tuwa, dili na to tugutan ang bahandi or kwarta na makaguba sa ato ang pamilya. Ano man, usahay manggot, kini manggong kwarta or bahandi. Mao kini usahayang rason na makaguba sa pamilya. Sa mata sa Ginoo, ang kwarta, material nga bagay, walay bili sa mata sa Ginoo. Kaya ang labing bililhon sa iyang mata, kita. Una nga, advice na ko sa tanan nga naminaw, ayaw tugutin ninyo ang bahandi na muguba sa inyong pagkatao. Di ka na ang labing bililhon sa mata sa Ginoo. Siliyor ka na sa Ginoo. Kaya ang labing bililhon niya, kita, mga tao. So karon, biblikal niya, ingon siya sa iyang mga pulong nga, dili kita angay magtigom ug mga bahandi diri sa kalibutan kay matay-an ra na. Apan ang atong buhaton magtigom dito mga bahandi dito sa langit. Magpasabot magbuhat ta mga maayong buhat diri sa kalibutan para magatigom tag bahandi dito sa langit nga dili gyud matayan ug dili gyud makawat. Dili man mali ang magpadato, apan magpadato ta nga dili uyon sa iya. Yes, madato ta pero wala tay peace of mind kay tungod na puno og curse, struggle. Dagan lagi kwarta pero dili uyon sa kabubuton sa Ginoo. Gani katong magbuhat pa lang ni Adan ug ni Eva, will provided naman daan ang tao. Very fruitful na ang kalibutan, blessed na ang kalibutan pagbuhat pa lang ni Adan ug ni Eva. Ang problema lang kay giubusan lang kanatong mga tao. Karon nga kung gusto nga ipaabot nga ang pagpadato dili mali sa mata sa Ginoo, apan dapat kabubuton niya. Kung musunod ta sa iyang manday, magbuhat ang ayo, bilis hinoon ta, mag-ampot ta niya kung sa ating pangayon, ihatag mo na niya. Gani kataw yung ingon sa Bible nga makabalum gani maluoy ang daotang tao ngadto sa iyang anak kung sa nakasiya nga labing maayo sa tanan. So kung mag-ampot ta, musunod ta sa iyang gusto, dili gyud ka na lisod para niya, para mabless ta. Mabalaan na nimo nga gi-bless ka sa Ginoo, yung walay labad sa ulo. Kay gani mo man yung gusto nga maasinso ta, dili ta magantos ka lisod, apan pinaagi sa iyang kabubuton, dili sa tuang sariling pagbuot. So maor lang ka na, I hope nga naatay matun-an ug ma-apply na to sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi. Maura to, ampo ang ting. God bless us all kanatong tanan.